guys, welcome back to my channel. Niade ko ron sa among yuta ron, sa among kadurianan ba. Dugay ko wala kauli, pasensya na kayo mo sa nagatang sa among video bitaw kay dugay gud kami naka-upload bitaw. Mao karon nakauli ko mukaon ko durian ron, mga kuan ko mukbang kog durian. Excited kay ko mukuha kog durian ba kay humot kayo. Salamat din sa kuan mga nisuporta sa among channel, sa among Facebook page. Padayon lang gyapon mo pagsuporta kay good vibes sa ito agad. Lingaw ba? Bahala ko income basta kay malingaw lang tagod. Shout out ko sa suporta lang kuan Franklin Balaba, si Roberto Cañas, si Joy Albaracin, si Rosalyn Marinas o Nina Nicole Manayan. Salamat kay ninyo mga tibo pinago urbukon na nisuporta. Salamat kayo. Karon ako ra isa kay kuan man busy pa akong mga kauban ba, ako lang isa magkuan ron. Ako sa aron ako ang ali sa karon. Akong excited na ko mukaon. Ako ra gyud makakaon na ni kay ako ra gyud isa. Sa wala na shout out day. Susunod video na lang kay murag ikip mo ng mga video mo ba panagsa sa baba. Pero kabalo man ko nga suporta gid mo, wag ko nalimot ninyo ha kung kinsa to ang tinuod nga suporta. Salamat kay ko ninyo gyud. Magsugod na day ko kuan buak aning durian day kay excited ni kay ko humot pa kayo tanaw. Naliki pa ba? Magsugod na ta kuan day buak sa durian mao niyo. Dire gina unahon mo dapit sa kuan. Lubot gina nimo unahon ba? Pwede ra kay anaon ninyo pag kuano? Kamot makamot. Pwede ra na kamuton, bahala ko sa sundang ana ba. Bisik kay tawa ba. Tawa ba. Yummy kayo ba? Tamis kayo? Wow! Tamis.
Nag-vlog ra ko diri kol, ayo tam kol, oy maluoy tam ka kol. Nag-vlog lagi ko kol. Uy, kol. Sa kol. Di ba niingon ka nga kutob sa nakakaon imong barangay ipapriso nimo? Nganong kaon man ka? Oh no! Kol. Apil ka sa priso kol. apil ka sa priso, no? Ano yun ta? Ay, kino. Kuan durian.